Hello mga bay, kumusta? Team Premier, mega love shout out. Magluto day ta karon og gitawag diri chicken in the oven. Ana tay manok diri na humano ni siya marinate. Ato na ni siyang hugasan mga bay, no? Hugasan pag-ayo. Kumot-kumuton. Gikumutan na ni nako og asin og suka og lemon. Wala na nilang sabay. Tanggal na tanang langsa ni bay. Ito ni siyang hugasan pag-ayo. Patungod na to sa tubig. Pigaan kung pwede. Butang na nato sa ato ang Pyrex. Nya natay gihimo ditong sauce. Ang sauce kibali ani bay is 1/4 na tuyo tapos isang yogurt. 1/4 na tuyo, isang yogurt. Suka 1/4 din. 1/4 kibali ano ba? 125 ml. 125 ml na suka, 125 ml na tuyo. Tapos butangan nimo og sibuyas, butangan nimo og kamatis, ang lamas. Tapos usa ka yogurt. Tapos butangan na din nimo mga spices, sa mga spices imong gusto, asa makang nasura. Diri daghan man gud kayong spices akong ibutang, black pepper powder, garlic powder, cumin powder, mga spices perting daghan na mga bay mo ni akong ipamutang. Black pepper powder, garlic powder, cumin powder, ginger powder, coriander powder, ito cinnamon powder, lemon powder, asin, tangan na to gamay tomato paste, ang sauce, tapos asin dili kalimtan, tapos mauna ni siya ba yogurt, kamatis, sibuyas, ahos ang imong ibutang din imo na din siyang i-blend nya. Butangan nimo og toyo na 125 ml pod ay oil pala, ayan. Tapos mo na ni siya ang resulta sa sauce. Ito na ni siyang ibutang diri bay og ato na ning i-oven. Mo ni siya ang timplada nga the best, labi na sa mga nag-diet. Ayan. Pigan isa magkuha sa ako og luwag bay, mahirapan talaga tayo kalisyo dito sa ano natin asya man tong luwag katong luwag sa kuan ka lang sa cake. Akong gusto kay matilok yun ba, kani akong gusto bay kaya matilok, walay masayang sa sauce sa diha sa muha. Lami kayo ni bay, umisad siya isagol sa vegetable salad kung maluto na. Okay? Tapos ano siya, ito na ning tabunan o ito na i-oven. Ay, tabunan na to og foil. Oven ni siya by 200 degrees centigrade. 200 degree Fahrenheit. Imong i-oven. Before nimo siya itak ang dapat init na ang oven. Ara duha ni siya ka Pyrex mga bay kay kuan man kanang sa taga-maneho. Sa taga-maneho og diri sa balay. Nya na apak lutoon lain. Kabab. Luto pa ko kababay. So okay na siya. Naka full tayo. 250 gani ini Akong gihimo 250 up, 250 down. 250 degree Fahrenheit. Sagad na sagad. Tapos 1.5 hour lang na siya. Then after 1.5 hour, kaduhang tuyok ba?
Pila man ni kakuan. Di ba 60? Oh. Timer 60 minutes. Ibalik ka duha ni mo tuyo ko na. Duha ka 60 minutes dayon. Oh, usag to nga ra di. Unsa naman yan? Nahubog naman ning kuan tapos imo na dang i-open tong foil para sa ibabaw niya na makuha tag kababay kay magluto sa tag kabab. Nya na pay mahasing tutuonon bay. Ato nang ipagawas daan ang kabab. Kabab, mahashi, kinandaog. Kabab, mahashi. Wala ka kabab, nalimot rin ako pangutanan ni inahan eh, bahala na ni. Agay, gano'n ko. Dali may amuang ko, ali, naghuot, tabi naghanang bugas. Oh. Hain naman si kabab. 2, 4, 6, ay, ruto na lang ni, ay, mo naman lang ni. Lasbor pa, highball. Agay. Gutom na baya ko, bay. Ya, dili pa ko pwede makakaon kay hinanglan dalion ang mahasi. Ang mahasi kinahanglan matak-ang na. Mahasi bay katong mga gulay nga patangag kanon ang sulod. Ulo na lang man ikabuok. Diya ang kabab o kami ray gahimo ani gatimpla. Tuning kuan before Ramadan. Ramadan time na gay namo dai ni gihimo. Muna ni ang kabab. Atus anang i-defrost ka diot. Ya to nang lutoon niya. Well maghulata sa lutoon. Tak sa akong kuan kanang gulay. Sa ni maghimo sa kong mahasibay. Pero ang atong kanon duha ka klase na po nitong kanon. Yung American rice ug kaning basmati rice. Yan, dalawang klase palagi ang kanin araw-araw. Iba-ibang style, iba-ibang luto. Time sa mo. Ito usa ka Egyptian rice para sa mahashi. Nya magkuha pa di ay kog para sa kanon. Diyan ay kasalmonan. Po sa kasalmonan ba yo? Lahi akong salmonan ni American rice. Salmonan. Sa American rice, na siya lata na siya sa tuna. Nya kaning ako pong salmonan diri sa kuan kanang basmati rice. Katong sardinas natong dako kay may maning salmonana kay forever yang man di man ni maunsa. Pila ka salmon inyong hugmon bugas? Dai dagang bugas din na puno ang amo ang kaban. Na kana ing anak kataas puno duha ka sako ang sulod. Nya di apas pikas duha man ni bali upat ka sako ang sulod kana duha ka sako kani duha ka sako pud. Tanaw mo puno kay bugas. Di apang sardinas din kinawat nako. Aray ko. Na punog bugas. Punog bugas bay. Pindaghanang bugas duha ka sako na. Puno. Ari po sa pikas. Ala sardinas kita ni tatay. Kuha mi sardinas ni mutay. Dahil bugas salmonan. Mo lawom-lawom na pud na siya diri na pupus pikas. Di na ko kabot atong ubos wala na magamit ang pinakasilong kay kanang lawom kaayo. Ay sa pahaasa naman ko, hoy. Hain naman tong Egyptian rice. Kinahanglan magudi siya humulan bay. Langan ni siya humulan. Nya. Bugas kinahanglan humulan. Sulay daw ninyo diha sa Pinas. Subukan nyo nga yung bigas natin dyan. Babad nyo ng saglit. Na 30 minutes. Tapos timplahan nyo. Igisa nyo. Timplahan nyo bay. Subukan nyo nga dyan bay. Masarap na siya bay. Inigisa nyo. Lagyan nyo ng timpla asin. Asin.
Kaya kung gusto mo magic sarap, pero hindi kasi maganda eh. Naging magic sarap. Ayun, magmahashi tayo. Agoy, nalata naman tong iba. Yung lata, isos na lang natin to. Magmahashi tayo ba? Ito, 1, 2, 3. Gamay ra, mahashi. 4, 5. 5 kamatis. Pepper. Cute na yung mga bell pepper. Maliliit. Bell pepper. Tama na na. Lami ba yung ang bell pepper? Ito yung dagdagan. Kani siya sudlan, ni siya kanon sa sulod. Baling gagmaya po niya. Ito nagpapalit kung sara mga punda. Tapos kusa ay naman ang kusang loob. Dias taas. Agoy, naghuot na ni amurit kay nang makapangumpra naman. Sa pa sa mga amurit huot na naghanang tao kay nakapangumpra naman, kasyuldo naman si Manuel. Ako kayo kami nalindot nagsulod kami nga daw po niya itong imahashi may tatay kanyang sa kanya. Ano atong ingredients atong mahasi mo ni pamutangan og kanon sa sulod, kamatis, bell pepper, kani zucchini, di kamatis bangagan pa ni siya, pambangagan, di ang bell pepper baling gagmaya. Nya patatas. Matag patatas. Isa pa mga bay ha. So mao ni ako mga putahe rong adlaw mga bay kaning mahasi ang tawag kani mga gulay. Kaning patatas diring dagan, isapin ko tos kalderos pinakababa. Tapos iba kasi ang timplada ng mahashi. Sige lang kayo, turuan ko rin kayo sa pagdating ng araw. Basta chikagalor ko lang sa inyo yung mga lulutuin ko ngayon. Ito ba, ngagan pa na siya, tanan bay. Tapos ito yung kabab, madali lang ito, prito mo lang. Tapos timplahan mo lang ng mga paste, tomato paste. Tapos yung manok natin nakasalang na. Habang nakasalang, magluto na tayo dito ng palaman noong gulay natin. Ito yung gagawin natin. Tapos itong kanin mamaya na ito. Babad muna natin pati itong isang kanin. So gora na ako mga bay ha. Hanggang dito na lang tayo. Tanggalin muna natin itong lagayan ng tuba. Itong lagayan ng tuba nila. Lagay muna natin dito. Patuluin muna natin ang mga tubig-tubig kasi matalsikan dito ba. Layo muna natin kay alam mo na gabol na tayo ng oras yun. Dagan-dagan na tayo, bye. Ayan. Sige na, mag-SS na kayo. Thank you so much. Bye. Thank you, Aiki team and Team Siki. Thank you so much. Bye.